Okay guys, so karon tudloan ta mo unsaon pag install ang Jisho sa inyong mga cellphone. So aning pagi ha, ako ra pod ning idea kung unsaon ako pag-install ang Jisho. So sa mga wala pa makabalo o gusto pang makat-on, paminaw lang mo aning akong tutorial, o sa mga nakahibalo na diha, pwede rin ninyo skip lang ang video kung pananglitan kabalo na mo. Sa mga wala pa kabalo, gustong makat-on, libre lang ni akong pagtudlo ninyo, no? So sige, ato nang sugdan, di na nato padugayon, no? So karon, ang atong buhaton una is i-disable on na nato ang atong Play Store aron ma-install ang Jisho. So asa ta padulong? Mosulod ta sa settings, no? So ato sa double tap. Settings. Tapos ang atong pangitaon pagsud nato sa settings kay Secure sign in. What? ang apps, no? Display sound. Apps. So sa inyo, sa mga Samsung user, siguro lahi ang plastar sa atong settings, no? Kay ang mga kalabanan karon nga mga blind, nagpabiling gid sa Samsung, but ako naka Realme 10 4G ang akong gamit karong mga panahon na, no? So atong sudon ng apps dahil pagitaon nato ang Apps. App management. so ayan, nakita na nato ang app management. So ato ning double tap. App management. So kay na double tap na nato ang app management, pangitaon nato ang Google Play Store. Cash, Chrome, clock, digit, Dido, D, face, cash, global, Gmail, Google News, Google One, Google Partners, Google Play Services, Google Play Store. Ayan, so ang Google Play Store guys, pag naka-enable, dili ma-install ang mga bagong update ni Jisho Plus. Pero kung mga old model sa Android ang inyong ginagamit, like mga Android 2019, Android 2020 to 2023, bisag dili lang ninyo i-disable ang inyong mga Play Store, ma-install ra ang screen reader nga inyong ibutang. But karon nga mga update, sa karon nga update sa 2025, kinahanglan gid siya ninyo disabled. So ato siya disabled guys. Open by store data usage permission manage disable app info on top if you cancel disable app settings. Kung wala mo yung mga kung wala mo yung mga fingerprint nga gi-enter sa inyong mga cellphone, ma-disable ra ni siya automatic kung inyong i-double tap ang disable. Pag-click ninyo sa disable button, okay na ni. Pero ako kay may fingerprint man, so atong i-enter ang ato ang password sa lock screen para ma-disable nato kining Play Store or Google Play Store nato. So okay na. Na-disable na nga atong Google Play Store. So gawas na ta dire. System launcher. Tapos kung nahuman na ninyo i-disable ang inyong mga Google Play Store, kalihot lang guys. Okay, so kung nahuman naman ninyo disable ang inyong Google Play Store guys, so kung nasa inyong file manager ang Jisho, ipiki nga inyong i-install, pwede rin ninyo sudlo ng file manager. Pero kay ako, wala man sa file manager na ako nakasave ang akong tawagan ang Jisho. So ari na to kuhaon sa Telegram, no? So atong pagitaon si Telegram. Oops.
App sudo soup Telegram. Okay, so sa Telegram atong pangitaon. Telegram. Connecting. Telegram. Open navigation menu. Search. Archive chat. Group. Activity. Sige, so ang nagpasa ni nako ang bag-o nga update ni Jisho is si Manang Tintin, no? So duha niyang gipasa. So ang atong pilion kaning Jisho Plus, no? Asa naman to? July 6th. Heading. Nilayo man. File cache reader. Forwarded from APK file Jishuo Light V20 July 20 APK forwarded Oops. July 15th. Heading. So milayo siya guys ato sa pangitaon. Dili na to ni cutting ang atong video para mas masabtan ninyo maayo. Okay, so kani siya ang atong pilion, no? Kaning asa naman to? Forwarded from Master B. Oh, kani so kani atong i double tap. Okay? So nara ninyo kung namoy Jisho Lite po din yung install, pero Jisho Plus depende na lang ninyo kung asa inyong pilion guys. Okay, para nako kung asa ko komportable mo rin akong pilion. So ato nang install. Okay. So na human na siya og installing, ato na siyang i-open. Okay. So naipilianan diri guys na ay permission health og setup wizard. So diri sa tamo na sa setup wizard. Double tap. Screen reader needs some basic permissions to work. For instance, storage permission is used to read sound scheme. So kana ang atong pilion kay cancel. Next. All files access. All file access. So ato ni siyang i-turn on. Jishuo, allow access to manage all files. Off. Oh, so nakadungog mo off siya. So ato siyang okay na. So tapos navigate up. ato siyang i-back or navigate off. Invert swiping gestures. So diri na pud ta. Asa man yung pilion kung kamo. For me ang akong pilion kay use default gestures. Set up wizard. okay. Read usage hints. Next, let's decide. So kani diri ta. Read usage hands. So halimbawa kung namo sa mga apps like sa YouTube, sa Facebook, sa Messenger, kana ganing wala pa mo makasulod sa Messenger or sa pangalan sa inyong gustong chatan, kana maingon gani siya nga double tap to activate. So kamo o ganahan mo nga magsulti pa siya gingon ana, pwede ni siyang close. Read usage hints. na. So Close. radio said heads sa inyo kung heads naman noon. Radio said hands, no? Sa inyo kung inyo siyang Yes. kung inyo siyang yes, pindutin ninyo ang Yes. pero kung inyo siyang No. Button. inora ninyo. So ako ang akong pilion kay no. Karon dili kayo siya hassle ba kay mo sige pa siya ingon double tap to activate. So ako no na lang. Allow reading of element indexes and display. So diri na punta guys. Kana ganing halimbawa nag-una nga files nimo kay ibutang nato Audiolab, sunod kay Goldwave mo na ikaduha. Halimbawa ang una Audiolab, iyan ang basahon butangan na niyang number like 1 Audiolab, 2 Goldwave, 3 Messenger, like that ba. Nga na siya. So sa ako kay murag kuan ra siya, murag embarrass ra kayo og imo siyang i-on. So ang akong buhaton kay Yes. No.
Inura na ko siya, di lang siya nako yes. Automatically read So dire na pud ta guys. But Halimbawa may mga bot nga mga notification sa imuhang notification bar, like mga notification ni Facebook, iyang basahon. So kung kamo sabaan mo, pwede ra sa ninyo ikuan ra sa ninyo don't read notification. Pero kung okay ra pud mo nga magyaw-yaw siya nga nay nangabot, so pwede ra ninyo siyang close. hasa naman to Don't read notifications. na read notification. Pero kung ako pilion ako ang Don't read notifications. don't read notification. Use a single TTS engine. So diri na ta. So sa kadalasan karon mga nagamit og screen reader naanad na sa talkback nga usa ra gyud ka TTS ang nagsulti, like kung eloquence mo ginagamit sa eloquence ra pod. So kung kamo ganahan mo og duha ka TTS ang magtabi sa inyong mga cellphone, pilion ninyo ang use to TTS engine. Pero kung ako pilion ako ning use single TTS engine. So double tap na ako. The setup wizard is completed. So okay ra na nimo guys. Okay ra na ninyo. So kani okay ra pud ni siya. So ato siyang i-back. Wa pa ta na human no. So human naman ta sa setup wizard, diri na pud ta sa Check permission status. check permission status. So i-double tap na to ni Permissions not granted. permissions not granted. So ato ni siyang Permission. Okay. i-okay no. Setup wizard. So kani mo ni pinakadaghag allow To take only this while using the app. Ang una nga gipa-allow niya, so papilion ka niya only this time or while using the app. While using the app ang atong pilion. While using the app. Allow G-Show to access. Allow G selected. Precise. Allow G. Don't allow only while using the So app. kaning ikaduha while using the app gihapon hangtod mahuman. Only while using the allow. Don't allow. So kaning kada nagsunod-sunod guys, puro na ni allow. Allow. Allow G-Show to act. Don't allow. Puro na siya allow. Allow. Katura ang tulo maoy while using the app. Don't allow. Allow. Don't allow. Allow. Kinahanglan mahuman gid ninyo guys aron ma-insakto gyud ang inyong setup. Wizard. Check permission Okay, so check permission status o na diri na punta sa ikatulo. Check display pop-up window permission status. So diri na punta sa Check display pop-up window permission status. check pop-up window display permission status. Display. Ato siyang grant. Grant permission. Grant permission. Display over other apps. So karon guys, kina-grant naman nato. So ato ning ipang allow tanan. Kung sa Samsung pa, i-turn on nato tanan nga mga apps nga naa sa sulod ani diri, no? So ato ipang turn on. So kay ako naka Realme man akong gamit. This check. Not check. 92 lock screen for read. Allowed. Na so allowed ang yung ginalito. Kung sa Samsung ka, naka-turn on na siya. Pero kung wala po, naka-off. Okay, so continue. Account center. Allowed. Na kinahanglan naka-allowed na siya tanan. App hub. Allow. Arizona screen recorder. Allow. Calculator. Allow. Camera. Allow. Clock. Allowed. Kaysa akong pagka-kuanan pagkasabot ani niya guys, nga kinahanglan ni siya nimong i-allowed kay para kung halimbawa mosulod ka ani nga mga apps, dili siya magkanga gani magyaw-yaw, murag continue ra ang iyang pagbasa nga walay mga putol-putol. Dito. Allow. ETI Eloquence TTS. Allow. Facebook. Allow. Dash. Allow.
Global search. Okay, kinamahuman gini nato tanan. Code 1. Allowed. Wala gid ka diri laktawan, no? Allowed. Google Play Services. Allowed. HeyTap Cloud. Allowed. Internet. Allowed. Jishuo. Denied. So kaning G-Show kay naka-denied, so ato siyang i-allowed. Display over. Jishuo. 20 mil. Display over other apps. Off. So kung mosulod ka sa G-Show, off ang nakabutang, pero kung nakasagawas naka-allowed siya or denied kung wala nimo gi-allow. On. So ato siyang i-on, This then mo gawas ta, navigate navigate off. Lazada. Kit. Sa- Jishuo. Allowed. So okay na, dili na punta. Allowed. Lazada. Allowed. Link to Windows. Allowed. Kinahanglan guys, inyo gid niyang hatagan og taas nga pasensya kay pinakadugay gid ni siya diring dapita kay mao ni pinakadaghang apps nga imong ipang-allowed. Kung unsa nakadaghan ang apps nga imo ding ipang-install sa imong cellphone, kinahanglan ma-allow gid na nimo diri tanan or ma-on na siya. Lock screen magazine. Allow. Meet. Allow. Messages. Allow. Messenger. Allow. Microc services. Allow. Music. Allow. Notes. Allow. Phone manager. Allow. Photos. Allowed. Photos. Allow. Quick apps. Allow. Shopee. Allow. Snapcube. Allow. Speech Okay. recognition and synthesis from Google. Allowed. So naka-allowed pa siya. So System launcher. Allowed. System messages. Allowed. Telegram. kinahanglan maka-allowed gid ni siya tanan guys. Wa kay malaktawan diring dapita. TikTok. Allowed. TikTok Studio. Allowed. Wessing. Allowed. Gituyo nako nga hinay-hinay lang ang pagbasa sa kung tukbak nga gibinagsa nako aron sa ingon dali ninyo masabtan unsaon siya pag sit up gikan sa first hangtod karon sa paghuman, no? Wireless earphones. Allowed. YouTube. Allowed. YouTube Revanced. Allowed. Zello. Allowed. Display over other Okay. apps. So diha ra siya kutob sa Zillow, no? So mubak na ta diring dapita. Back. Setup wizard. So karon guys, kay nahuman naman ta diri sa Setup wizard. Setup Wizard. Check permission status. Human na po ta diri sa check permission status ug diri sa Check display pop-up window permission status. check display papa permission status. So naman ta diri na punta sa ika-upat diri sa check ignore battery optimization. So ato ni siya double tap. So nani siya gipangayo, so ato pong tumanon. So kaning nagpa-okay man siya, so ato siya i-okay. So na diri nakabutang nga allow, so ato siyang i-allow, no? Okay, so nahuman na nato ang upat ka sit up, no? Upat ka sit up ang atong gihimo karon, so ato na siyang i-back. Oh, okay, so back pa gyud. Kinahanglan sa pag-back nimo guys, di ba nahuman na nimo sit up ang upat? So nahuman na siya nimo og sit up ang upat gikan sa setup wizard hangtod dito sa check ignore battery, no? So ang dason natong buhaton, so kay ako dili man ko ingon nga idalo nako ninyong tanan ang akong nakatunan, mas itudlo gid nako ninyo kung unsaon nga dili na mo mag manual sit up. Di ba kadalasan nato sa dili pa ta kahibalo mo gamit sa login username, di pa ta kabalo mag-register. Ang ato anang buhaton, ato ginang manual sit up mo arita diri sa kwanay, diri sa general settings, diri sa TTS, diri sa feedback, sa operation, di ba? Sa advance, sa reading. So kaya ako
nakakaton man kog libre, itudlo po din ako ninyo nga libre, no? So nara ninyo kung inyong tumanon or kung kahibalo naman mo, pwede ra pod nga di ninyo tumanon akong gitudlo ninyo. So karon kay ako man ang nagtudlo ninyo, no? So ipahulam na ko ninyo ang ako ang username, no? So halimbawa wala pa mo'y inyohang kaugalingon nga username sa Gshow. Asa naman to? Dirita masulod na diri sa user center, no? Tupad rin siya sa accessibility settings. So kung naana mo yung mga username sa inyong Gshow, mudirikta lang mo direct sulod sa login. Pero kung wala pa mo'y username, diri mo maadto sa register, no? Pero take note, ang inyong kuan, username, kung maghimo gid man mo, kinahanglan kamo ra gyud pod nakahibalo, no? Nya kinahanglan nga antes mo himo sa inyong kaugalingon nga username, kinahanglan ang inyong Gshow naka-set up na from start to end, no? Kinahanglan na humanagin ninyo tanan ng mga set up, sa volume up, sa volume down, etc. Kinahanglan na humanan na inyong set up kung gusto mo nga maghimo na og kaugalingon yung username, no? Pero sa ako pahulamon ta mo nya tudloan ta mo saon pag backup aron sa ingon makahibalo pod mo. So atong buhaton karon, atong okay, so ang tukba karon guys, sa tinuod lang, embarrass na kayo siya, labi na gid kung sa messenger may mga importante ka diya nga gi-record nga gusto nimo dili madunggan ang mga conversation, madunggan na kay basahon automatic ni talkback, no? Pero diri sa Gshow dili niya basahon. So karon ang atong buhaton i-login, i-double tap nato ning login, no? So pagkay ako maning kuan, ako maning Gshow nga gi-install sa ko mismo, so i-login ako ang ako ang username diri, no? So mo na siya nga ako ang username, ug ang ako ang password is so ako enter nga ako ang password guys. So kani akong gihimo guys, i-share lang nako ninyo nga ako ang password. So kung unsa nga akong username, mao pud ang ako ang password, no? Kung nadunggan ninyo ganina, kung Santol 30 ang ako ang username, mao pud akong password para aron sa ingon dili ko malimot. Pero kamo nana, so na successfully login na siya. Okay lang na nimo o gi-back. So mangutana mo, halimbawa DJA, kung na-login na nako ang imong username or ang among username, automatic na ba nga dili nami mag-set up? Ang tubag, oo, pero naa pa may buhaton, dili kay pagkahuman ninyo login, magamit na ninyo automatic si Gshow. So naa pa may buhaton. So atong sudlon ang atong sudlon ang advanced settings, no? Okay. So dirita sa advanced settings. So ato sa double tap. Unya unsa may sunod natong pangitaon? So atong pangitaon ang backup and restore. So di ba no, na naman mo ganinay na login dito, so na login na ang imuhang username, na set up na to nimo gikan sa setup wizard hangtod dito sa check ignore battery, no? So naka-login ka na, so diri na ta sa backup. Ang buhaton nato kay kita man ang mo open sa Gshow, so ang atong buhaton is diri ta. Restore from cloud. Ayaw gid mo kalimutan na restore from cloud. So ato siya double tap.
Restore from cloud. Restore settings from cloud. So DJA, unsa man ang amo dihang pilion kay daghan man na diha nakabutang. So ang inyong pilion is duha ra ka buok. Kanira ang Restore settings from cloud. so restore settings from cloud. So ato nang siyang Check. ato nang i-check, no? So ang usa kay Restore timer. Restore custom. Restore gesture schemes from cloud. restore gesture scheme from cloud. So ato ni siyang Checked. i-check. Dayon pangitaon ninyo ang Restore cast. Okay. okay. So i-okay ni siya. G-Flow. Gesture schemes have been successfully restored. Okay, no? So pag okay na to, mingon siya nga gesture scheme successfully restored. So kinahanglan imo sang kumpletohon nga na-restore gyud ang tanan, no? Ang duha nga imong gitsikan. So pangitaon na tong usa. Okay. Gesture schemes have been successfully restored. Settings have been successfully restored. Oh, so na successfully restored na ang duha, ang settings ug ang gesture scheme. So ang buhaton is ato nang pangitaon ang Setting. Okay. okay. Backup and restore. So karon kay na okay na siya nato, Back. DGA, kay na okay naman nako. Halimbawa, na okay na nako. Okay na siya. Ang tubag, oo. Ang buhaton nimo, imo na lang on ang G-Show helper service, no? Kung dati naka-install kag G-Show nya na kay kaugalingon nga username o user password, pag once nga imo nang gilagin dito sa user center nya nahuman na nimo set up ang upat ka set upono ni G-Show, pag butang nimo dito sa restore from cloud, kung halimbawa ang imong mga setup nga dati naka-backup diha sa imong username nga gilagin karon, pag restore from cloud nimo guys, automatic nga ang tanang setup sa miagi ni mga G-Show mo attach na karon sa bag-o nga imong gi-install, no? So karon una ta mo open sa atong G-Show, tudloan ta mo how to create a user name, no? Unsaon pag-register. Back. Advanced settings. So gawas ta diring dapita. Mode set. Back. G. Advanced. So ang atong buhaton, di ba halimbawa wala pa mo username, first time ninyo nga mi-login or mi-install og G-Show screen reader, no? So ang buhaton ninyo, i-set up ninyo manual ang G-Show. Halimbawa ang mga kasagaran karon dili pa kabalo sa registration mo sa backup, i-set up ninyo manual si G-Show from setup wizard to check ignore battery to operation settings. Kung unsa pa diha ang gusto ninyong ipangbutang nga mga setup ni G-Show, inyo na daan i-manual. Pagkahuman ninyo manual setup, diri na mo sulod sa User center. user center, no? Halimbawa, Login. Register. halimbawa wala pa mo username, so diri mo mosulod sa Register. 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 Navigate Oh, on. register na siya, no? So Register. Username dash 5 to 15 Latin characters. oh, so nangayo siya username 1 to 15 Latin words or character ang iyang ipangayo. So halimbawa maghimo mo, example lang niha, maghimo mo diha og butangan ro nimo og kuan, butangan nimo na og kapayas 30. Oh, example kapayas 30 mong gibutang. Tapos ang imong password, pwede ra pod nga ang imong username ug ang imong password pareha ra, no? Back edit box. So nakabutang na ka, halimbawa nakabutang na kag kapayas 30, mo na imong username, imong password mao pod, Edit box. no? Register. So imo na dayon i-double tap ang Login. Cancel. register, no? Lo- Pag
pag human nimo type ana, ibutang ninyo, i-click ninyo mo dayon ang login, no? Ayaw lagi cancel kay di na mahimo. I-click dayon na nimo ang login. So okay na siya. So halimbawa nakahimo na ka ng imuhang username og imuhang password. Diri na pud ta dayon sa balik ta. Back na to ha. Balik na pud ta sa advanced settings. Okay. Advanced settings. Halimbawa nakahimo naman ka dito og imong username, nya imong password. Nya imo na siyang gilagin dito. Nakalagin na siya dito ang imong username. Diri na po ka sa backup. Layo na. So diri yun. Diri na po ka mubalik ka diri sa backup and restore. Halimbawa na set up na nimo from 1 to unsa pa diha nga mga set up po ni Jisho nga manual nga wala pa kay username nga nahimo nya karon kay nakahimo naman kag username nya nalag-in na siya nimo, imo ning i-click ang export restore backup to cloud. Backup to cloud. Nganong backup to cloud man DGA? Nganong kaganina nga naka-register na nakalagin na imong username, restore from cloud man imong gipili. Kay ang daan ako nga set up kay Jisho, ako namang gi-backup ka sa ako ang username nga Santol 30. Ay nga na ba? So karon kamo kay first time ninyo nga naghimo og inyong kaugalingon nga username og inyong kaugalingon nga password. So mao ninyong buhaton ang inyong bag-ong setup kay Jisho nga gusto ninyong kapihon sa inyong username, mao ninyong buhaton i-backup to cloud na siya ninyo. Backup to cloud. Backup to cloud. Okay. So kung unsa man ang pag-restore to cloud ug ang pag-backup to cloud mao ra gihapon. So halimbawa bag-ong set up ang inyong Jisho, nya bag-o pod ang inyong username, wala pay unod. So inyong i-backup si backup settings to cloud. Check. I-check ninyo si backup settings to cloud. Ug kani pod ang isa. Backup custom backup gesture schemes to cloud. Oh, so duha ra siya guys ang inyong pilion. Kay sa pagkatinuod lang daghan ni siya dring pilian. Pero wala ko kay balo kung unsay gamit aning uban. So wala na ko hilabti. Kaya nga ako ra nakatunan, mao ra ni akong itudlo ninyo. Kay mao ra man pud ni akong gibasihan sa akong pag-install sa akong Jisho, no? Backup settings, backup gesture scheme. So pagkahuman imong backup cancel okay. I-okay. Jisho gesture schemes have been successfully backed up. Oh, successfully back up na daw. Settings have been successfully backed up. Oh, kung mahuman na ng duha, successfully back up na ng duha, imo nang okay. Okay. Oh, so okay na. So karon guys, kay di ba naanagid mo kaugalingon nga username na ay password niya ang inyong manual setup sa Jisho dugay kaayo kay nag manual mo by pag-install nya nagmanual mo pag setup. Sa sunod ninyo nga pag-install sa Jisho, ang inyo na lang timan-an nga i-setup kadto na lang ang upat gikan sa setup wizard hangtod sa check ignore battery. Nya ang inyong buhaton pohon kung kamo na mag-install, i-login na lang ninyo ang inyong username sa user center ni Jisho. Unya pagkahuman, sulod mo sa advanced settings, pangitaon ninyo ang backup restore, inyo na siya i-double tap, nya i-restore from cloud lang na ninyo ang duha ka settings nga iyang gipangayo. Ang settings og ang gesture scheme. Dayon inyo siyang i-okay. Nya hulaton ninyo nga ma-successfully gyud ang duha. Nya usapay pag-okay ninyo dayon. Pagkahuman, ato nang i-turn on ang atong Jisho. So mo na atong buhaton ron.
So atong sudlon ang Navigate sa gani sudlon guys. Modern email tab to Atong sudlon ang accessibility. extension tool Okay. down more accessibility settings accessibility navigate up button So okay, so nakasud na ta sa accessibility settings or accessibility. Atong pangitaon si Jisho Helper Service. DJA nganong dili man idirekta si Jisho, nganong direkta man diha man gid sa Jisho Helper Service. Aron nindot ang iyahang swiping, no? Mao man ni akong nabasihan sa ako kay kung Jisho mismo nga akong i-turn on, murag bugat ra nga akong pag-swipe. So pangitaw na to si Jisho Helper Service. Diri sa kay naka-Realme man ko, so ari ni siya nako makita sa downloaded apps. more downloaded apps Okay. link to Jisho helper service off So ato ni siyang i-turn on. restrict okay So nakabutang siya di guys, no? So restrict settings. downloaded apps DJA Jisho helper naka-restrict service man. Unsaon man nga magamit na siya. Dili na siya magamit, ilisan og Jisho. Ang pangutana ninyo kung ilisan ba ang Jisho. So ang tubag dili. Sudlon lang nato ang settings, no? Settings. Okay. Apps So niyan ta sa settings. Dayon sudlo nato ang apps. apps Dayon sudlo nato ang app management kung naka-Realme mo. apps app management Pero kung sa Samsung button or Vivo, murag automatic naman nga pagsulod ninyo sa apps na dayon manggawas na dayon ang mga naka-install nga apps. So ako sudlon pa nako ang apps management or app management. Nya pangitaw nato ang Jisho. app mark Mhm. Chrome game board cache Gmail Google image internet Jisho Okay na, so niya na si Jisho. Ato na siya i-double tap. app info navigate Nga, pagkahuman nga na double tap ninyo si Jisho, DJA, unsa may buhaton pag na double tap na si Jisho. Pagitaon ninyo si more options. app more options More options. Nya inyo nang i-double tap si more options. pop-up window allow restricted settings Okay, so nakadungog mo nga miingon siya nga allow restricted settings. So ato ni siyang i-double tap. verify it's you tap to cancel authentication Okay no, so kung walay mga fingerprint inyong mga cellphone o walay password, pag double tap ninyo sa allow restricted settings, automatic ma-okay na siya dayon. Pero kay ako na may fingerprint akong cellphone, na may password sa lock screen, so enter pa na ko ang fingerprint like this. authenticated Okay, so restricted settings allow okay na. Jisho set na okay na siya. Restricted settings allow for Jisho screen reader. Nagbulol-bulol ko da, pero pasensya lang na ninyo guys kay ang importante nga back natudloan ta mo unsaon pag-install, no. So karon ato na siyang app management unsaon ato na siyang i-on si Jisho. special Okay, balik ta sa accessibility. additional settings Sa mga Samsung, pagsulod mo sa settings, nara sa unahan ang accessibility. But kaning Realme 10 or unsa pa diya nga mga cellphone wata kabalo, pero basta sa akong Realme kay additional settings, imo pa ning i-double tap nya na dring accessibility. app keep access Okay, accessibility. Tapos navigate up atong pagitawon si downloaded apps. access select fit here and complete press access short more downloaded apps Downloaded apps, so ato i-double tap. downloaded
download G-Suo helper service. So kani ato na siyang i-on. So kaganina naka restrict ni siya. So karon atong distingan kung musulti gyapon siya og restricted, no? G-Suo settings. Aha. G-Suo helper service off. So may gawas na siya, may sulod na tano. Wala na yung restricted setting. So ato na siyang i-turn on. G-Suo allow G-Suo helper allow. So ato nang i-allow. G-Suo helper service. Navigate up. Okay na. Button. Be, atong distingan. Shortcut. Atong palungon ng ato ang Talkback is turned on. Running built-in nga both talkback. G-Suo and talkback at the same 11:45 p.m. Talkback Okay, on. so okay na. Cancel button. G-Suo helper service. Okay, so mao na ni siya guys. Mao na ni siya ang atong G-Show screen reader. Home button. Oh. Page 1 of 1. Oh, so pag na-turn on na ni siya nato, kinahuman na nato ang mga setup nga gikinahanglan. Wala na tay lain pang tandugon ani. Characters. Default. Awkward translation. Default. So ready to use na ni siya, guys. Okay, so I hope nga kaning ako karong gitudlo ninyo nakatabang ni ninyong tanan sa mga baguhanon pa lang nga gustong makat-on og sa mga wala pa gyud makahibalon saon pag-install ang G-Show screen reader. Balik-balik lang ni ninyo ang akong tutorial kung ganahan gyud mo nga makat-on. Libre ang akong pagkat-on, basta libre po ni nako nga itudlo ninyo. Walay bayad kay wala man pud koy gibayaran sa akong pagkat-on ani. So daghang salamat og maayong adlaw natong tanan. Kini na lang ang inyong DJA nga nagpasalamat gyud sa inyong kanunay nga pagsuporta og pag-subscribe sa Marba is Blind channel. Daghang salamat og maayong adlaw natong tanan.